Kuno ang akong address kay tagbuon daw ko nilagbala sa pultahan. Uy, Sister Miluling, ang mga pangutana, karon nga nahimo na kang aktibo sa Catholic Faith Defender, unsa man ang reaksyon sa imong ginikanan? Naglipay ba sila o nag-uol? Unsa ba ilang gikagulan o unsa ba? Ang reaksyon sa akong mga ginikanan, labi na sa akong mama. Shout out sa akong mama. Mama Mary Ann Regalado. Ni ana siya nga kaniba sa imong pagsulod anang buluhaton. Unsa may makuha nimo? So niingon ko nga daghan kog makuha, daghan kog makatunan og sa diha sa akong pagtuon ani hinaot nga ang kaning mga Katoliko nga mga huyang kaayo sa pagtuo maminaw sila. Kay akong mama di gid siya gusto nga mo apil ko aning kalihukan sa Catholic Faith Defender. Kay daghan kaayo ni message sa kuha nga mga laing sikta nga asa kuno ang akong address kay tagbuon daw ko nilagbala sa pultahan. Uy. O inana ilang mga batiko ay ilang mga panghinadlok ba. So karon sa akong pagdepensa aning atong simbahang Katoliko nakoy debate sa SDA. Unya kay lagi na nalukapa man ang SDA. De human sa debate, daghan kaayo nga mga batikos, daghan kay nga pamersonal, pagbutang-butang nga ilaang gi akusar sa ako ah. So dito na nagsugod nga daghan kaayo ni message sa kuha nga manghulga og patay. Tinuod nga nahadlok ko ani, pero kulang akong kasing-kasing kung dili ko mulihok. Kulang akong kasing-kasing kung dili ko mo depensa sa simbahan. Okay, so ay kabalakan na Sister Miluli na ami katabay yung nimo gasuportan nimo o ginadlok lang na ng ila kay nalupig man sila sa katarungan, no? So parayong diya sa kaliugan sa paglaban apan kinahanglan gyud nga magbantay sa ug ingat kayo ha. Yes, Okay. Atong mga kaigsunan nga dili mga Katoliko, mangita gid sila pamaagi nga ilaging ipagawas nga sa Birhen Maria na ulhipon sa sala. Ang Immaculada Concepcion nagpasabot nga sa Birhen Maria gipanamkon sa iyang ilahan nga si Santa Ana nga walay buling umban sa sala. Gihilikay nga dili makasala, gipreparar nga instrumento sa Dios sa kaluwasan sa katawan ubos sa merito sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagka-Immaculada Concepcion usa sa mga preparasyon sa Dios kabahin sa plano sa kaluwasan. Apan adunay pagsupak ang atong mga kaigsunan na dili mga Katoliko. Kay matud pa nila aduna sila magbasa diya sa Balaang Kasulatan. Ug kutloon din nila ang basahon ni San Pablo diya sa Roma 3:10. Wala gayoy tao nga matarong. Unya nganong kamong mga Katoliko inyo mang tawgon sa Birhen Maria nga Immaculada Concepcion nga gipanamkon nga walay buling umman sa sala nga ang kasulatan nagpamatuod man nga wala gayoy tao nga matarong usa na si Birhen Maria ang naigo ng tekstuha. Ug mukutlo na pud sila basahon diya sa Roma 5:12. Miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Unya nganong kamong mga Katoliko inyo mang tawgon sa Birhen Maria nga Immaculada Concepcion nga gipanamkon nga walay buling umman sa sala nga ang Balaang Kasulatan nagpamatuod man nga ang tanang tao nakasala ug ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Unya sa Birhen Maria namatay man. Mao kana ang kanunay natong madungog sa atong mga igsuunan nga dili mga Katoliko. Igsoon angay natong timan-an ug ibutang nato sa atong alimpatakan nga kaming mga Katoliko ang tag-iya sa Biblia. Makahimo kamo sa pagpamalit sa libuan ka libro sa Katoliko apan wala kamoy katungod nga buhuban nini. Sa pangingon nila nga wala gayoy tao nga matarong ug ang tanang tao nakasala. Igsoon mga kaigsunan ko diyan ni Kristo atong timan-an ug ibutang nato sa atong alimpatakan nga in every rules there is always exemption. Buot pasabot mga kaigsunan matag balao general aduna gayoy nakalingkawas nini. Sa pangingon nga ang tanang tao nakasala
wala mapil si Birhen Maria nini. Tungod sa katarungan, adun ito kung plano ang Diyos nga atong amahan diya kay Birhen Maria. Para ato gayong masabtan o matuhog sa pag-ingon nga balaod, general, aduna gayon nakalingkawas nini. Muhatag tag example mga kaigsunan. For example mga kaigsunan, kanang gitawag og traffic light nga makita nato sa kadalanan. Ang traffic light mga kaigsunan aduna kani tulo ka colors sa suka mga kaigsunan. Kung musiga na galing ang green sa traffic light, but pasabot ana mga kaigsunan nga ang tanan sakyanan mudagan umugong. Pero pag makita nato nga musiga ang pula sa traffic light, but pasabot nga ana mga kaigsunan nga ang tanan sakyanan mo stop umuhunong. Pero adunay usa ka sakyanan bisan tuod pula ang siga sa traffic light, dili siya muhunong. Mao kining gitawag natong ambulance mga kaigsunan. Nganong dili man siya muhunong mga kaigsunan? Kay tungod aduna siya kinala nga masakiton nga angay pagaluhason. So exempted siya sa gitawag nga balaod general. Sama usab ang kahimtang ni Birhen Maria, exempted siya sa gitawag nga balaod general, kay siya man ang magdala sa atong mangluluwas nga mao si Ginoong Hesukristo. Matag balaod general aduna gayon pipila nga nakalingkawas nini, mao si Birhen Maria, gipanamkon nga walay buling umansa sa sala. Ang atong mga kaigsunan nga dili mga Katoliko, mangita gid sila pamaagi nga ilang ipagawas nga si Birhen Maria na ulipon sa sala. Ila din kutloon ang basahon ni San Lucas. Diya sa Lucas 1:47, nalipay nga akong kalag tungod sa Dios na akong manluluwas. So klaro kayo nga kamong mga Katoliko, sukwahi ang inyong doktrina. Kay tungod kay si Birhen Maria, niangkon man sa iyang manluluwas. Unsa may luwason kung si Birhen Maria wala pay sala. Ikson, kung atong patubagon ang balaang kasulatan diya sa Awit 4:7, pagkatahong gayon akong pinalangga, hingpit ka ug wala gayon mansa sa sala. Sungwanong si Birhen Maria nakalingkawas man sa gingon sa balaod nga ang tanang tao nakasala. Mga kaigsunan ko diya ni Kristo diya sa sulat ni San Pablo diya sa Roma 8:29 ngadto sa 30, kadtong gipili ng daan sa Dios kinailan niya aron mahisama sa iyang anak. Busa gitawag sa Dios kadtong iyan ang gilain, wala lamang niya tawga sila kundili gihimo sa niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. So nagpasabot nga si Birhen Maria apil sa gipili ng daan sa Dios ug iya pang gihimong matarong. Matod di mo igsoon yung Angel Faith Defend. Ngayon ka, hugos ang confraternity. Bible ba? Mangayo ko dokumento nga nagpamatuod nga kana hugos. Ba kay mapakita? Naa o wala? Wala. Ito na rin, punta na tayo nagkagagin ko buwan. Kamera. Ito na sa pangutanta. Pinangga nga igsoon Angel Faith Defend. Matod nimo, hugos ang confraternity. Bible. Naa ba kay mapakita karon nga dokumento nga nagpamatuod kini hugos? Naa o wala? Siguro wala. Tutubag, wala gani maipakita kay taro ba dya sa confraternity version nga wala diri sa confraternity version mo asa Wala. May objection, Mr. Moderation. Okay, objection. Ang akong pangutana, nangayo kog dokumento nga nagpamatuod nga kana iyang giingon nga confraternity Bible hugos na. Okay, so may dirita sa plan, dirita sa negative side, usay mang counter, bago mag-counter lang moderator. Wala kay counter, sis? Objection ko, Mr. Victor, at ang pagtutugal, ako nang itugag, wala. Kung ako nang explain, what ang gati? Dokumento, kay taro ba yung mabasa ka? Okay, so moderator man, so nakuha na sa moderator no, ang mga babak. So, Dere, Roman
Okay. Wag Dili sa kuan negative threat ilang tanan distributors na kuan na nako no. Ang rules kung sa gipabarog sa nagpabarog kung kung kano pagtag ebidensya o kung sa pang ebidensya